Kining atong unang pagbasa naghisgot sa kinabuhi ni Jeremias, propeta Jeremias, nga gikontrahan sa mga tao tungod kay nagsangyaw siya sa kabubutos Ginoo. Nya matod pa niya bisan ang suod niyang higala naninguha na pagpatay niya, pagpabilanggo niya. Kumusta mas atong nasod karon? Naabay mga Jeremias, nga naasay mga naglutos ni Jeremias. Kinsa may Jeremias atong nasod ron? Grupo ni Marcos o grupo ni Duterte? Lingay mong tupad, inahain ka na bilong ni Jeremias o sa mga naglutos. Di na ginamawa hangtod pag-abot ni Kristo, siya mao ang propeta sa tanang propeta. Gilutos siya mismo sa iyang kaugalingong mga kadugo o gibudhian mismo sa iyang kauban, nga kauban atong iyang 12 ka apostoles nga ginganlag Judas Iscariote. Nya karon nagpadayon pa na sa mga senador, sa mga congressmen, sa atong executive, ang mga suod kaniadto karon wa na, away na. Ang suod kaniadto karon naningkamot nang mapriso ang ilang suod kaniadto. Gipang-play man ang ilang mga video kaniadto na ay nagsigig daig sa mga Duterte sa iyang war on drugs, pero karon maunay leader sa pagpapriso ngadto sa dahig ni President Duterte, maunay leader o passionate kaayo nga ipa-impeach gyud ang Vice Presidente. Pero sa una, perting daig na ilang mga video. Si Joel Villanueva, portigid niyang daig sa ilang grupo, ngadto nilang Bato de la Rosa, ngadto nila ni aning Cayetano, portigid niyang panaway sa mga sangil niya, nga kasuhan siya, iyang gisaway umayo. Karon nidto na siya, nibali na siya speakas, wa na ni saway. Wa na say kaso tingali. Chis Escudero, pertiga po niyang tindog yun nga kining amo, katotohanan, ni bali, karon, wa na'y kaso. Mauna, kining mga Jeremias sa katilingban, mauni ang atong gitawag og mga heroes. Ang mga Judas sa atong katilingban, mausa na sila ang mga Judas Iscariote. Mga igsoon, unsa may mahitabo sa tao nga mahimong Judas, matod pa diri ni Jeremias, apan ikaw Ginoo dapig kanako o gamhanan kaayo, mga pukan sila, mapakyas sila. Nalingaw ko ni Kuansad, ni Senador Rodante Marcolita, nga niingon siya, na naman, gahimo naman sila, nahibawa naman ako, na warrant of arrest. Antong Biyernes man ito niya gisulti. Anytime today or this week, arestuhin ako. Nya, kung naay mo arrest na ako, di ragyod ko mo resist. Mukuyog ragyod ko. Apan dili ko muhonong pagsulti nga kadtong flood control, dako gito nga scam. Karuban dumal to nga pangawat sa tong nasod, di ko mohonong hangtod mapinpoint kinsa gyoy mastermind anang flood control og sa ubang mga kawat sa atong nasod. Bisag tuwa na siya prisuhan, magsigi gyapon kuno siya paningkamot nga ma-determine mapinpoint yun ang mastermind. Ang mastermind anang maong kawat nga dagko kay sa atong nasod, mga pagpamakak sa atong nasod, mausan na'y naningkamot karon pagpapriso aning mga taong naningkamot pangita sa kamatuoran. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ang muangkon
atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Lingiay mong tupad. Ingna niangkon ka nga iya ka ni Kristo. Hinakanang pagpakolor nimo sa imong buhok, usaba na kapag pakita nga niangkon ka nga iya ka ni Kristo. Kanang imong pagbadlis anang imong kilay, kanang pagpaputi nimo anang imong brown nga naong, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagpabasiktomi, paggamit anang pills, kondom, ayude, kanang imong same-sex union karon, kanang imong pag-insist sa imong pagpangabit, usaba na kapag angkon nga ikaw iya ni Kristo. Kanang imong pagpangawat sa kwartas nasod, apil ka ng sindikato sa trillions nga nangawagtang natong kwarta, nga 40 na nung lisura nato, hastang mga estudyante wa nay classroom, ang mga masakiton wa nay budget sa PhilHealth, wa nay farm to market roads, wa nay suporta ang atong mga kaning sa fertilizer o sa mga ubang gamit, modernong gamit sa panguma ang atong mga farmers. Kay gikawat na nining mga nasodnong leaders nato dinis Pilipinas, nangamatay na ta sa baha kay ang flood control pulos ghost or dili man ghost substandard. Mao ba nay pag-angkon nga ikaw iya ni Kristo? Kining akong pagsigig baligya o raffle ticket, unsa man ni pag-angkon ba ni nga iya ko ni Kristo? Tubag. Kana ato nang evaluate atong kagalingon, sayon ra kayo evaluate. Nya isalikway ta ni Kristo. Nya kung balikan nato diri si Propeta Jeremias, ningon dayon siya diri, maulawan sila ug ang ilang kaulawan walay katapusan ug dili gayod hikalimtan. Si Joel Villanueva nitabok spikas ug siya nakapahimong kompleto sa 13 ug nailisa na ron ang Senate kuan President unya nangausab na ang ilang mga pamaagi ron sa Senado. Daghan ang naa sa iyang religious group sa akong nakita social media sa mga Jesus is Lord nga nang binga na sa ilang religious group og nihatag og mga pamahayag diha social media nga nahiubos og na disappointed sila kay klaro kaayo nga ang pagbali ni Senator Joel Villanueva ngadto Pikas Pundok sa pundok nilang Soto Gatchalian, nibiya siya sa ilang pundok original ilang Cayetano, klaro kaayo nga nahadlok siya nga mapriso. Kay giingnan man siyang naa siya daghang kaso na nga nag-ung-ong ipapriso na siya. Di siya gustong mosunod ni Jinggoy Estrada nga iyang kauban nga gipusasan gida ngadto nas prisuhan. Nahadlok siya sa pusas. Nahadlok siya sa prisuhan. Mo nang gisaway siya kay si Jesus ug ang mga apostoles ug ang mga santos nga nagsunod ni Jesus, ni Jesus, gipusasan, gipriso, gipatay dito sa prisuhan. Wa mahadlok. Pero siya nga nagsigig bandilyo nga Jesus is Lord, siya ay usas mga leader, nahadlok siya matud pa sa social media, nahadlok siya sa leader sa ombudsman nga gikanlag Jesus Remulla. Si Hesus Kristo di na mo iyang gikahadlukan kung dili si Jesus Remulla. Pailan kag kaso, pero si Senador Marcolita wa siya mahadlok ni Jesus Remulla. Ang iyang gikahadlukan na kung dili na siya mupadayon sa pagpangita sa kamatuoran,
because Jesus is the way, the truth, and the life. The true Jesus is the way, the truth, and the life. Mao nang nihisgot ko anang mga pills, nihisgot ko anang mga pangiskis kilay, pangulors buhok, ug uban pa. Ngano man, anti-truth, anti-life ang maong mga buhat. Bisan gani ka ng pagkulors buhok, matud pa sa atong environmentalist nga akong nakaila, insa inighugas anang colors buhok pa der dito sa parlor, iyabo na ngadto septic tank or adtos kanal, o adto septic tank buadto na sa atong water table dito sulo dito sa laom, mo nang contaminated ng atong water tables, dili na potable ang atong tubig bisan paggikas deep well or gikas puso. Tungod anang chemical nga niabot dito og mudagan sa napadung adto sa kanal adto na ambak sa atong seaside, mga matay sa dangatong mga marine lives, labi na mga corals tungod anang chemical nga gikan sa colors buhok. Pila ka millions ang nag-color silang buhok nya, pila sad ka tons of chemicals ang moadto sa water table ug adto sa dagat. Kakuha mo? Awa mo kakuha? Mao na siya. Simple ra kay na. Pero mao na nahitabo. Unya, magproblema din ta. Mahal kayong isda. Na hindi mo mahal. Napurti ng layuas mga mananagat. Kay wa na isda dias daplin. Sa una, mamaak ang isda. Matod pa nila, magbutang lang kang kaldero, mapuno na nas isda. Nanang wa kay kuan ba? Kanang mga mananagat. Sa una ko no? Oh. Matod pa nila og kanang wa kay sudan dag kaldero ibutang dito sa dagat igsunod imong palingi tagha na kay isda isod karon matay na ka dito sa laod bawod kay wa pag-iisda naman nangamatay naman diri sa kilid ang mga corals ang uban pa unsa pa may dugokon sa isda diha tungod anang chemicals nya kanang basura. Kanang mga plastik atong labay, mga upo sigarilyo, labay, ana, di man na mga hilis, kay di man na malata. Adto na sa nas basura, adto na sa mga sapa, adto na sa atong dagat. Unya, mupatay na sad na og mga kinabuhi, anti-life na. Muna nga ato karong Archbishop Abit Oy, iya ginang ipanghingusgan. Hunungon ta na gining paggamit og mga plastic kung mahimo lang yun or i-minimize muna ka na mga plastic sa tubig nga itong gigamit. Hunungon na ilisan lang kunog dako tingin ni Komisyos Bishop Abit sa tumbler. Tumbler sakto sa na wa mo'y tumbler pagputol mo kawayan butangi kanang higot nya tabune nya dadada ninyo sugong ana inom og dako nyo kawit o inyo yung dakoon kamis una sagob katong pila ka buhos nga pila ka buko ng kawayan pasanon tikba dito basa kay mong buko-buko pero kana natural kay na kaysa kanang mga plastic nya gusto ni Bishop Abit nga i-segregate yun ang atong mga wastes. Mao na dinis atong parokya segregated kita dinhi malata ug di malata nya kanang malata ibalik na siyuta i-compost pit nya kanang di malata ay padaan na sakyanan harod galingon na dito i-recycle na way usik diha kilid pamutang mga basura purting bahua nganong ni baho man na kay inyong gisagol ang malata ug di malata kung lainon lang gid ang malata nya isod na nimo maglungag-lungag mo dito sa inyong kilid nya isod na nimo nya malata ra na di naman ni maho. Kita rin gabaho-baho. Diya. Tanawa diri sa atong palibot, wa nay baho, ang nanimaho, ang ato na lang mga farmers. Nganuman, ato nang gisegregate, nya atong gipamutang ang malata o di malata. Kana atong taong diha, perti anang tambuka, mga kamunggay, ana, kay ato na nang gipamutangan sa atong mga nalata nga mga malata, nga ato mga lamaw, kana mga panit, mga pamutol na to mga tanom dia. Tuwa na dito, naata dito yung compost pit. Muna ayaw mo patakag labay. Ug ari na sa tamuhisgot sa atong lawas,
Matod pa ni Kristo, ayaw mo kahadlok sa mupatay sa lawas, apan dili kapatay sa kalag. Nganuman, ang atong lawas malata, ang atong kalag dili malata. Kanay atiman na. O kung sa may makapanindot sa imong kalag, basta way sala. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nisud ang kamatayon sa kalibutan tungod sa sala. Og tungod sa sala sa usa ka tawo nakasa tang tanan, muna ang atong kalag malata na dito sa impierno. Pero salamat nga naay Hesus dili Remulya, Hesus nga Mesiyas, Hesus Kristo, kay tungod kaniya sa iyang dugo o sa iyang pag-antos, iya tang gitagaag dako kay grasya nga mas dako pa kaysa sala. Mo nang pwede na tang maluwas. Ana, nya unsa mo ray gusto na unsa mo ray buhaton nato? Atong sundon si Hesus Kristo, dili ang Judas. Kay ang ilang kaulawan walay katapusan. Kadto lang si Marcos Sr., anhing Marcos Sr., dugay kay itong nalubong, kay ang uwaw kaayo ang iyang pamilya ato. Sigihagnan og diktador, kawatan. Kanisarong atong Marcos Jr., negative na ang rating. Iyara sa nang binuhatan, nganong siya presidente karos Pilipinas, nganong wa gid niya sulbarag tarong kining ato rong pangawat sa atong korupsyon sa kwarta nga trilyon sa atong nasod. Nganong wa gid na niya klaruhag sulbad, nganong wa niya klaruha og papriso ang mga mastermind sa kawat, nganong kana manoong mga wa gyud mga klarong kaso mao naman hinuoy imbestigaran og ipapriso dayon. Sunan ka si Senador Marcolita, gikasuhag plunder tungod sa donasyon nga gidawat niya panahos eleksyon gikan sa private persons. Ang kwarta gikan sa private persons gigamit ni Senador Marcolita, giisip nga plunder nga di man to kwartas atong nasod, ang plunder kana man kwartas atong nasod. Na hinoy malitang kwarta nga gitumbok na sa 18 Marines, gitumbok na ni Saldico, gitumbok na ni Gutisa, nilang Diskaya, nag-corroborate na ning ilang mga testimonya, nga gisnganlan yun, o kinsay gihatura nila ng mga kwarta, wa kasuhig plunder. Muna sa naaning atong presidente, nga nung wa na niya buhata, iyang tabunan ang kamatuoran, o nahadlok baka siya sa kamatuoran. Basig parehas siya ni Joel Villanueva, nahadlok sa laing Hesus. Wa mahadlok ni Hesus Kristo. Ningora ba si Hesus Kristo diri? Walay tinaguan nga dili mabutyag, walay gihunghong sa ngit-ngit nga dili isulti sa hayag. Muna ayaw mo kahadlok. Kitang mga Katoliko, kumusta man sa taron? Ang atong simbahan, doon na ba'y gibuhat, aron sa ibutyag ang kamatuoran, ang tinuod nga kamatuoran? Lingay mong tupad. Ing na tinuod ba nga daghan pang raffle tickets ang palitonon? Tinuod ba? Yes. Ang atong gi-order nga raffle tickets, ako lang ni isultihan, nagbayad na taan 200,000. 200,000 ba to? 500 plus 2,000, pila man na? 2,500 times 100. 2,500 ka subs. Nya times 100. Pila man na? 250,000. So 250,000 ka raffle tickets atong gi-order, pila pa may halin? Kani mo ni kamatuoran, 26,912. Pila pa may kuwang? 250,000 minus ibutang tanalag 27,000. So kuwangan pa 223,000 wa mahalin. Ala unsa may buhaton nato ni karon naman ning July 25 ang atong raffle draw. Ipamaligya ang inyong mga sakyanan, ang inyong mga matumo ni sugo ni Kristo. Ipamaligya ang inyong mga sakyanan, ang inyong tanang butang sa balay o ihatag sa kabos.
At niya ato nang i-translate into another words og ipalit og raffle ticket. Igkaugma hurot na ni. Pero nailaing option. Pamalit lang mo og raffle ticket tanan nga taga Compostela dinhi og didto sa gawas nasod nga naminaw nako karon. Unya ipamaligya sa ning maong ticket ngadto sa inyo mga silingan gikan karon hangtod July 25. Nya ingna dayon og mopalit ka ni angkon ka nga iya ka ni Kristo. Og di ka mopalit iya ka sa demonyo. Ana? Sawan, ana o ana? Iisa ko nung kamot sa mana. Ang dili mo ana iyas demonyo. Sige na. Sige, bahala mo diya. Kanindot unta no? Nya iampo nato ang ato mga leaders nga kining mga hudas karon nga mga leaders atong nasod sa simbahan man or sa gobyerno apil na ning nagwali mabag-o unta ang ato mga kasing-kasing dili na unta ta magbudhi ni Kristo o kinsa si Kristo siya ang kamatuoran si Kristo sad siya sad ang mga taong kabos nga maingon siya whatever you do to the least of your brethren you do it to me muna sa atong tubag sa Salmo ningon ta Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako kinsa may nagingon ani ang kabos ang mga dinaog-daog ang gipapriso karon bunga sa inhustisya nabi tay gibutang sa social media akong gitan-aw ambot tinuod ba i-verify lang ninyo insa kinsay dako mas dako og confidential funds nya di adiri si Marcos Presidente Marcos di asa diri si Vice Presidente Sara nya na gibutang 2022 Presidente Marcos 4.5 billion ang confidential fund kang BP Sara 125 million 2023 4.5 or 56 ba to basta 4.5 billion Marcos kang Sara 375 so kuha na 500,000 na nya dayon milyon na ha milyon ang dias pikas nya ang dias pikas 2024 President Marcos 4.5 billion gyapon kang Sara 0 2025 President Marcos gyapon 4.5 billion Sara 0 2026 President Marcos 4.5 billion gyapon kang Sara 0 kinsay ipa-impeach tungod sa confidential fund Sara sakto ka na tinuod ka na, kamatuoran ka na. Kamo na lay tubag, manindog ta.